and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Og karon mga higala, atong ipadayon ang naghinapos nga sumpay ning sugidlanon. Anastasia. Kinsa ka? Pero, dahil sa Aragodje, sigurado ka ba yun nga madayon ang inyong kasal? Ma, Kuan ba, may nagsingabot manggod nga bagyo. Tingalig maanugon lang ang inyong preparasyon. dili ma. Pangayoon namo ni An sa langit nga ihatag ang among kalipay. Ug malipay kay kuma, kung hangtod ikaw mangayo usab aron matuman ang akong kalipay. Jay. Day, nakadungog ko sa balita sa radyo ug sa telebisyon pa. Muagi kay kuno dinhi ang makusog nga bagyo. Ug may kauban para pagkining dagko king bawd. Itugyan ko na lang sa langit ang among kasal ni Jayday. Pero mentras wa pa maabot ang bagyo, ipadayon na mo ang preparasyon. Unya sabay may tabo kung sa adlaw gyud mismo sa inyong kasal moabot ang bagyo. Wa na gitay mahimo anak day. Pero doon na tay ligon kang dang pananday. Aron mahinayon ang kasal. Og kana mao ang pag-ampo. Husto gid ka day. Ay, tuod. Andam na ang mga bata alang sa ilang papangumpisal ug dangandam na sa silag puti nga sinina alang sa una nilang komunyon. Ay, salamat kaayo day ha. Nga nahuna-huna mo na. Ang no? Ikaw pa ay muna-huna nga. Duda ka pa may ati manunon nga kasal ninyo. Ay, dayan. Kupahakan imo day no kung magsulob na ka sa imong bridal gown. Ikaw sab. Gwapa sad ka sa imong isulob sa imong pagka-maid of honor. Pero day, simple ra ba yan yung isulob ha? Ay, wala problema day, uy. Ang importante nga mahinayon gyud ang inyong kasal ni Jay. Salamat kay Kap ma. Imo kong giduaw karon. Oh, maayo na gyud di ay ka, nulas Oh, ko. maayo na bitaw ko Kap. Ug ma. Dadon ako sa prisuhan. Magbinuotan ka lang dito, nulas ko. Posible nga mahatagan kag parol. Doon na ako'y ihangyo Kap. Unsa ka na? Una ko dadon sa prisuhan. Gusto ko dang makita si Wina. Oh, anay problema. Akong sultihan si Anastasia. Wa ko hinungdang pagkatao. Pakyas ko sa paghaligi sa among panimay. Ayaw pagsulti niya na nulas ko. Wa mo ba mauna-una nga sa makusog nga linog naluwas ka? Nga ni adtong naigo ka sa pusil? Pero buhi ka lang gihapon. Kana tungod kay gihatagan kapag laing higayon sa tuwa sa langit. Nga mausab mo ang dagan sa imong kinabuhi. O sa imong kausaban, may imong daghan kapang mahaylo aron maunay ilang latason ang dana paingon sa kahimayaan. Abin mo Kap. Kanang magunahon ako sa kong kinabuhi kaniadto. Bation ko ang kalagot sa kong kugalingon. Kaniadto buhong ko sa kwarta, sa papay, sa bino. Pero sa higayon nga doon na ganit mo singgit og raid, magkabuang sa panagan, magkabuang og tago. Kana tungod kay nagpakabuhi ka sa kasalanan. Naminaw ka sa hulhog ni Satanas. Karon ko pabati ang kabingaw sa kong asawa ug mga anak. Sakit kayong kabingaw Kap. Dili ko na mabalik pa ang ilang kinabuhi. Pero mabalik mo ang imong kinabuhi. Aron puy-an ang pagtulunan sa Dios. Kung imo kining matuman nulas ko, maimo usab ang kalinaw sa una-una. Ug matuod nga kalipay. Kanus aman na ko magkakumpisal Kap. Mahimong adto na sa prisuhan nulas ko, pero sultihan ako si Anastasia sa imong tinguhan. Ready ka na sa tong pagpangumpisal, ugma? Always man ko ready ba? Abi ni mo? Mukumpisal sa si mama ugma. Maayo noon. Ayaw lang kahimangod ni mama ha? Dako ang akong pagtuo nga. Madutlan na siya sa imong kaayo. Dili na kinahanglang hangyoon ko nimo anak, Jay.
Uway katapusan ng akong pagpaabot aron iya kong madawat. Kabutan sa akong asawa. Uy, nagkapas ka mangkot. Wa ko makapugong. Wa gid ko masayop. Aron panalipdan ko ang duha nato kapag bati. Tao lang si mama ni mo. Mahimos siya masayop. Ug mahimos sab nga moangkon sa iyang kasaypanan. Doon na lang ko ilang gikabalakan, Jay. Ha? Unsa man ha? Andam ka na pa, cute? Andam na, uy. Ang ipakaon na to sa mga tao. Ayaw ba gid pagtuong ang atong imbitahon. Moray mo tambong, ha? Ayo ka balaka. Biangkon man si Kap ug usa ka buok litson. Kana ra. Doon na pagulaing giandam, uy. Usa ka baboy para lapaon. Doon naman ko'y tinikom. Ako tong itampo, aron dili ka makautang. Ayaw ha, ako ning obligasyon. Ug nakasiguro ko, maluwasar ko bisag unsay problema nga mutungas sa ato niyang kasal. Gikan pagyud ko sa ospital, Anastasia. Gikasulti ko si Nolasco. Kumusta naman siya, Kap? Ugma, ibalhin na siya sa prisuhan. Mao pa? Mihangyo siya balik nga sa dili pa siya ibalhin. Makakita siya ni Wina. Ug gusto sab siyang mukumpisal. Nindot kayong paminaw ng iyang hangyo, Kap. Gusto nang mukumpisal si Sir Nolasco? Mo na iyang hangyo. Iyan akong gihangyo nga mukumpisal pero nalimot kog sulti nimo. Ugma na siya ibalhin sa bilangguan. Aron iyang bayran ang iyang mga kasalanan. Ayaw ka balaka, Kap. Akong dadun karon si Wena sa ospital. O mahitungod siyang tinguha nga makakumpisal. May pakumpisal ugma sa kapilya, Kap. Pero tingali dili mo sugot ang mo escort nga pulis kung dadun pa din si Sir Nolasco. Mao lagi. Mahadlo kong mananghid kay tingalig nagpakaron ingnon lang na si Nolasco. Unya inigabutin maghimog milagro. Mahimong adto na lang siya mo kumpisal sa prisuhan, Kap. Abi mo, nalipay kay ko siyang tinguha. Pero wa tay kapasidad aron tumanon ang iyang tinguha. Mahitungod hinuon ni Wena, ako sang dadun karon sa ospital. Kinahanglang mananghid una ka ni Jay. O kung magkinahanglan mo og sakyanan, ako ipagamit ang multicab sa barangay. Ayun na lang, Kap. Musakay na lang mi. Unsa man, ako bang adtoon si Jay? Kung mahimo unta, Kap. Dinibito siya ganina, pero nakalakaw na hinuon. Ayaw ka balaka. Ako nalay pahibaw ni Jay. Mag-ilis ko? Oh, lagi. Kasal sab na ko? Ano kung kaslon ka man? Paubanon ka ni Dayon. Abi na ko kasal pod ko. Kasal day kasal. Anastasia ra? Kana ra man nag-uyab, Wina. Nala pag-ilis na. Kadaghan ba nimo pangutana diha, oy? Naghuwat si Dayon nimo. Huwat ako. Dayan ilis na ko. Kunoon ay nagdayan sab nimo. Maayo na lang galing na si Wena, Uncle, kay makatubag naman. Nagduda man gani kung namaayo na ba na siya? Ha? Sila may tighugas sa mga plato nga atong kanon, di ba? Kung mauna, may hinay-hinay ng timailhan nga nagpaingo na sa kaayuhan si Wena. Manaman tag-anhi. Nahinumdum day ka? Numdum uy. Ang man sagwa. Wen, ni adili ang imong amahan. Og siya mo'y imurong pakikitaan. Oo, nganong mihunong magka? Adlo ko niya. Ngano madlok man kaniya nga imo man siyang amahan? Imo siyang papawi na. O gimingaw na siya nimo. Si Tate Panyong rin akong amahan, uy. Tana, Oy. maulit ta. Di ko Ayaw din pag-iskandalo din ha? Ayaw pag-iskandalo. Wena, dili ko gustong imong supako ng akong pagpuot, ha? Gimingaw na nimo ang imong amahan. Ug ugma, wa na siya dinhi sa ospital. Asa na day siya? Adto na siya Ibalhin sa... na siya laing lugar. Wen, ibalhin siya. Sige na, mapadayon na ta. Anak,
Salamat kani ka. Suko man si Anastasia kundi ko mo ani. Abi ni mo. Gimingaw na kay ko ni mo. Dali. Pagkaksa ko ni mo. Di ko eh. Sige. Dili na lang ko mamugos. Ayok supaka sa Anastasia bisag kung sa'yo isulti ha. Ayaw pa badong ha. Kamao naman gani kong manguros. Tanaw ka, unsaon ako sa pagpanguros. Maayo ka pa. Buhong ka na sa mga maayong pagtundo ni Anastasia. Iyabi ka katagig laban sa si Anastasia. Di lagi. Ang gawas na ko na niya. Sige. Pabauli na mo. Ingon si Anastasia nga balin na kagpuyo. Asa man ka balin? Sa usa ka na kumbay, anak. Pero, maningkamot ko. Magbinuutan ko dito sa suod. At sa ingon, may kahigayonan pang magkita patang duha. O ka, kuhaan ko na ikaw gikan kang Anastasia. Di ko gusto. Gusto ko silang bay. Gusto ko sa kong bagong tatay, si Tatay Banyong. Sige anak. Ikaw na mag-igo sa mong kinabuhi. Pakyas ko sa akong pagkaamahan. Daghan day ang magumpisal. Ubay-ubay gyud. Uy, Milay. Niya ang imong best friend ay. Magkumpisal man tingali. Oh, maayo hinoon. Aron maminos-minos ang iyang mga saa. Mangumpisal sa mo. Sige, magkukumpisal sa simbahan. Pero tungod sa kasal ni Anastasia, hingpito na kog limpyo ang akong kag. Taysa murag. Do naman kay giigo. Oo. Mag-away gihapon mo. Bisag hapit ang mamahimong usa ang inyong mga anak. Uy, iklin na ng inyong mga garbo, ha? Hala! Oh, ngano ka manoy? Ginoo ko! Tinuod ka nga ako nakita! Hala, cute! Ito ka na! Nitindog na ang unang may kumpisal! O sunod nga mo kumpisal! Si Wina! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!